gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Karon gisaulog sa simbahan ang solemnidad ni San Pedro ug ni San Pablo, mga apostoles. Kaila mo nila? Hay may nauna nila pagka-apostol ni Kristo, si San Pedro o si San Pablo? Kinsa may papa ni San Pablo? Wa sa ko kaybaw. Pero kaybaw mo sa papa ni San Pedro? Na, wa sa kaybaw. Sige na lang. Ang importante nga si San Pedro gipili ni Kristo nga maoy bato na tukuran sa simbahan o tugyananan sa mga yawi ug ang nagsangyaw ni ining maong kamatuoran nga maisugon sad kaayo mao si San Pablo ngadtos mga tao nga dili mga Hudiyo. Mao nang nahimo silang duha kalig-ong haligi sa atong pagtuo. Ang pagtuo nga gisangyaw ngadtos mga Hudiyo ni San Pedro ug ngadtos mga dili Hudiyo ni San Pablo. Busa uban kanila atong iampo ang tanang mga misyonero, ang atong mga magsasangyaw nga unta magmalig-on sa ilang pagtuo ug magsaksi sa pulong ug sa buhat sa maong pagtuo nga ilang gisangyaw. Iampo sab nato ang ato mga benefactors and donors nga malig-on sa ilang pagtuong Katoliko ug mahatagan sa mga grasya nga ilang gikinahanglan bugti sa ilang pagkamanggihatagon labi na sa sige nilag palit og slots dinhis ato para mahumaning atong mga proyekto nga gihimo para sa kaayuhan sa atong simbahan. Busa ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyangot sa huna-huna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan,
kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamoyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Heso Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, imong gigasa kanamo ang kalipay sa pagsaulog niining solemning piyesta sa mga apostoles Pedro ug Pablo. Pinaagi kanila ang simbahan na kadawat sa sinugdanan sa relihiyon. Ihatag sa imong simbahan ang pagsugot sa tanan nga ilang gisugo. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niining panahona, si Hari Herodes misugod pagluto sa pipila ka mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya pinaagi sa espada si Santiago nga igsuon ni Juan. Sa pagkasayod niya nga nakapahimuot kini sa mga Hudiyo, iya usab nga gipadakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa pan nga walay patubo. Human siya dakpa, gipriso si Pedro o gipabantayan og upat ka pundok sa mga gwardiya nga tagupat ka sundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya inig kaliwas sa pangilin. Busa gipriso si Pedro dito sa karsel, apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Sa gabii sa dayo na siya itugya ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga gitaliwad-an og duha ka gwardiya. Gigapos siya duha ka kadina ug labot pa may mga gwardiya nga nagbantay sa ganghaan sa prisuhan. Og sa kalit mitungha didto ang usa ka anghel sa Ginoo ug may kahayag nga midan-ag sa karsel. Unya ang abaga ni Pedro giyug-yug sa anghel, gipukaw siya og giingnan, bangon dayon. Ug diha-diha nangatangtang ang kadena sa iyang kamot. Unya ang anghel miingon kaniya, pagbakos o pagsapatos. Gituman kini ni Pedro ug ang anghel miingon, pagkupo ug nunot kanako. Minunot si Pedro kaniya pagula sa karsel. Apan wala siya masayod kung tinuod bagayod ang gibuhat sa anghel, kay abi niyag nakakita siyag pananawon. Miagi sila sa unang mga gwardiya, ug unya sa ikaduha, ug nahiabot sila sa ganghaang puthaw nga padulong sa syudad. Ang ganghaan naabli sa iyang kaugalingon, ug nanggula sila subay sa usa ka dalan, ug ang anghel kalit nga mibiya kang Pedro. Unya nakaamgo si Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya, ug miingon siya, karon nasayod ako nga tinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel ug nagluwas kanako gikan sa gahom ni Herodes ug sa tanang butang nga buot buhaton sa mga Hudiyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Ang anghel Sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Daygon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon, ang iyang pagdaig maniya kanunay sa akong baba. Pahimayang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapaubsanon makadungog kanako ug malipay. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Himayaa ang Ginoo uban kanako, magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya, ug giluwas ako sa tanan kong gikahadlukan. ang anghel Sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Paglaom kamo kaniya aron musanag kamo sa kasadya, ug ang inyong mga naong dili manglipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo, ug giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya, ug nagapalingkawas kanila. Tagamtama ug tanawa unsa kamaayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagadangop kaniya. ang anghel Sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo, panahon na nga mubiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba, ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo, ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlawa iganti kanako sa Ginoo, ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang
kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo ug giluwas ako gikan sa bakba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug dad-on ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatagong kaluwasan, dalaygon siya kabaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw niining bato tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta itugot usab didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si San Pedro o si San Pablo nangamatay sa edad nga dili pa kayo guwang. Tingali na sila sa edad nga mga 60 or 50 kapin. Nya dako kay sila nahimo nga kalampusan sa misyon nila dinhi sa kalibutan. Kamo labi na mong nisobra na sa 60. Kumusta man ang inyong misyon? Lampos? Ako mo 60 na sad ko karong November 24 kong padangaton sa Ginoo. Ambot lampos baka nga akong misyon. Kita ra ba usahay gahimuhimo ra tag misyon nato.
Mao ta na magkatawa ko ng uban ingon, Father, gibuhi pagyud sa Ginoo, gibuhi pagyud ko sa Ginoo kay naa pagid tingali ko'y misyon. Nako ikaw no. Gaduda day ka nga na day taong nabuhi sa kalibutan na way misyon. Napagitingali ko'y misyon, Father. Nako niyan, hibaw ka unsay imong misyon. Gano lingi ako nung na imong tupad ina unsa may misyon nimo, buhi pa man ka. Ina. Sahay ra ba buhi ta wa ta hibaw kung sa atong misyon. Ang misyon ni San Pedro ni San Pablo nga mao say atong misyon mao ang pagtudlo sa mga tao unsay gitugot ug unsay gidili sa Ginoo dinhi sa yuta ug didto sa langit. Mao na nga niingon ang atong pag-ampo nga gitudlo ni Kristo kanang amahan namo. Sa toy atong isulti, matuman ang imong kisa man ang imong kang Pedro o kang San Pablo. Ginoo, ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Unya unsa may mga pagbuot sa Ginoo ug unsa man say gidili sa Ginoo ug unsa may gitugot sa Ginoo. Ato lang tingaling summarizon in relation to life. Kani ba tong kinabuhi ba? Unsa may gitudlo sa Ginoo? Siyang ingon. Mamuki ba? Pagpakamatay para sa Ginoo. Kinsay gatudlo ninyo ana ta sa kamot. Na, wa gyud mo kahimos inyong misyon. Itudlo gina gikan pas pagkagamay sa bata hangtod pagkadako nga kining atong kinabuhi gamiton sa pagpakamatay para sa Ginoo, dili magpinatyanay da magpakamatay ta para sa Ginoo, di ta magpinatyanay. Pero unsa may gitudlo karos kalibutan, abortion, artificial contraceptives, mga pills, mga kondom, mga ligation, vasectomy, gubat, death penalty, euthanasia, pulos gyud pagpatay sa kinabuhi. Inay nga magpakamatay ta para sa Ginoo, hadlok na kaitang mamatay dayang ingon, sus daghan na kikog anak na mamatay ni gutom, saon na lang nga magpalaygit na lang ko, mag-aborsyon na lang ko. Ana unya og imo nang ilugon akong yuta, unsa naman lay akong kabuhian, asa naman lang ko puyo, mamatay ko, may pag maggubat ta, may pag magpinatyanay ta, patay dayon. Wa gyud moingon nga unsa kay relasyon ako sa Ginoo, unsaon man ako paggamit ang akong kinabuhi aron pagpakamatay para sa Ginoo. Kana gilingay mong tupad na andam na kang magpakamatay para sa Ginoo, umupatay para di ka mamatay. Oy, mga buangon kita sa tanan. Sige ka na ha, in relasyon na sa kinabuhi. Karon, in relasyon sa atong isig katawo, unsa may gitugot sa Ginoo. In relasyon anang imong tupad ba? Kanang tupad nimo. Ingon ang Ginoo, higugmaan na sama sa imong kaugalingon. Nindot no? Higugmaan na sama sa imong kaugalingon. Unya, nganong alihan man animong ilang agianan? Nganong imo mang kuralon ang ilang agianan? Nganong imo mang ilogon ang ilang yuta? Nganong imo mang parkingan ang ilang agianan kanang public road? Nganong imo manang libakon? Nganong imo manang dauton? Nganong imo manang dumtan? Nganong di man nimo tinggan? Nganong imo manang sigihag saway? Nagilingay mong tupad. Ingna ba siya ba? Ingna nibati ka?
nga imo kong kaugalingon. Ingna siya ba, ina nibati ka nga ako imo kong kaugalingon. Pasabot kay sama man ka sa akong kaugalingon, makasulod ka sa among balay, makahigda ka didto. Nya kamo mga asawa, mubati mo nga sama sa inyong kaugalingon ang kabit sa inyong bana, makadayon ra na sa inyong balay. Makadayon dili. Ang imong bana nibati man nga sama sa iyang kaugalingon ang iyang kabit mo nang iyang dados balay niya, kamo mga asawa makadayon. Lingo dili. Yawanon ka. Ingka sala mangguna pa dirgod. Wa pa man ta maghisgot og sala god. Ang atong gisgotan ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Mo nagisuportahan is Ginoo og usa ka sugo, niingon siya, higugmaa ang imong kaaway. Sayon ra man higugmaon ang mga buotan kana gyung kaaway. Kay ang gugma manggod mao manggod nay mo determine kinsay mahimong part sa atong kaugalingon. Imo ganin ang higugmaon, mahimo na ng part sa imong kaugalingon. Mobita na karon ang giusab hinuos mga tao, ang gitudlo bas kalibutan. Higugma ang imong iro sama sa imong kaugalingon. Higugma ang imong iring, ang imong baboy, ang imong manok, hasta pagani ang imong bitin. Higugmaa sa mas imong kaugalingon, idog og higda, hagkan-hagkan, ligoon, sininaan, pasimbahon pa. Masuko pag yung atong ingnon nga ayaw sa nag-inaog ang inyong iro ha dinhi sa atong simbahan, ibilin lang na sa inyong sakyanan. Suko pa. Pakiton pagita nga ang iro gunitan diya gawas niya butangan pag sinina nya di gyud musod sa simbahan diya man ko iro, di man ko pasudlo na ng paria na diya. Ari ko di gawas. Nya bote kang paria ka nga part man is akong self. Mao ka na isugos Ginoo. Nahigugma ang inyong mga hayop sama sa inyong kaugalingon. Naday sogong Ginoo na. Mo. Ingkaw niya ka ng mga ato mga nang higugmaon pa der ang mga hayop, ang mga ecology. Wa man sa kumingong ayaw higugmaa, pero ayaw samahas imong kaugalingon nga usahay mulabaw pa ang imong paghigugma sa imong iro kaysa imong bana, kaysa imong asawa. Usahay gani malatusan nimo imong anak kay wa pa kana ang inyong iro. Nya ang imong anak wa pa gikaon na ang imong iro nalibang diha sa inyo nangihi nya wa malimpyuhi sa imong anak, mao pay gikasab-an nimo imong anak nganong wa limpyuhi ang ihi sa iro nga nagpataka lag pangihi diha sa inyong hawanan. Ang way buot gitagaan nimo kabuot, ang do nanoy buot imo nang gilatos tungod anang way buot. Hangtod na lang noon ang uban nagdepresyon, naghikog na noon. Kay niingon ang uban nga mas pinangga pang iro kay kanako nga iyang anak. Di ba? Waday ko maka-counsel og mga tulo na ka batanon nga gustong maghikog kay gilatos sa mama tungod kay wa mapakaon ang iro, tungod kay wa maligo ang iro, og pinaka sakit pa gyud na iniduol nako, bright ra ba kay ning bataa, nag-study siya kay padong ilang exam, naabutan sa mama nga ang iro nalibang dito sa ilang bed. Wa niya mahipos kay focus kay sa siyang study. Giingnan sa siyang mama, imusmos ko nang naong ni murunan ng tais iro. Ngano man nimo diak man na? Atiman na. Yang iro nga nalibang gihagkan-hagkan sa mama, "Papi, wala ka giatiman, wala ka giatiman." Niduol nako ang maong batanon pader maghikog na lang gyud ko. Mas may pang iro hagkan pa bisag naghugaw-hugaw ako noon nga nagtuon wa gani ka-appreciate sa akong mga success sa eskwelahan. Tutok mo na ako, gatuo mo di ni tinuod. Daghang mga batanon, mga anak makarelate ani ug ang labaw makarilit ang mga maid o kanang mga boy nga gi-in-charge sa pagpakaon anang tagpila ka iro nga gitangkal nga dagko kay tanan, masipyat lang kag pakaon ana, masipyat kag monitor, patay ka taktak kas imong trabaho, mawad-an kas imong trabaho tungod anang mga iro nga pinangga kaayo nga mas lami pagpagkaon, mas mahal pagpagkaon kaysa mga tao nga nag-alagad nila. Di tinod nimbang ging uban ng tingali.
kamong na mga iro, i-check ko no, hay may dakog budget, ang imong iro o ang imong katabang. Sige, kanang imong pag-immunize ana, kanang imong mga gipakaon, kanang imong gipangligo, hay may mas dako o gasto. Ang imong iro, ang imong manok, ang imong unsa pa na diha, iring o ang imong silingan nga mo'y nagsigig alagad ninyo. Oy. Yaw-yaw pa. Minimum naman akong gihatag nimo. 450 ang adlaw, kadako na, minimum na. 8 hours nga trabaho. Pila may budget sa imong iro kada adlaw o sa imong manok. Tubag. Hay. Mao na ha, isangyaw tani kay mo ni gisangyaw nilang San Pedro ug ni San Pablo, love your neighbor as yourself. O gipamatud-an na ni San Pablo ug ni San Pedro nga giula ang ilang dugo. Yes, gimura sila giluwas sa Ginoo. Si San Pablo kadaghan na lunod, kadaghan gilatos, kadaghan gibato, gibuhi sa Ginoo. Si San Pedro gisod sa karsel, gilatigo, gipriso, suma sa atong kuan karon sa itong pagbasa na to, unang pagbasa, pero luwas siya nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, ang Ginoo, ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Pero tinuod bang giluwas sila sa kamatayon? Wa. Si San Pedro gilansang sa krus, si San Pablo giputlas liog. Ngano man kay ilang gisangyaw ang paghigugmaay, ug wa sila masuko, wa sila maglagot sa nagpatay nila. Ilang gipakita nga kamao silang mohigugma sa mga kaaway. Mao tong patay gid sila. So mo na in relation to others, in relation to the world, sa may gitudlo ni Kristo, in relation ba sa kalibutan, sa may ang gingon, conquer the world, buntuga ang kalibutan. Ngayon sao man nato pagbuntog, kinahanglan higugmao nato ang Ginoo labaw sa tanan dinhis kalibutan. Matud pa ni Kristo, biyai ginang tanan. Nya kun ato ning buhaton pasabot, di ta managana pagpaambit sa tanan aning kalibutana ngadto sa uban sumala sa gisugo sa Ginoo. Munang niingon ang Ginoo, ang inyong idili dinhis yuta, idili sa ditos langit. Musugod na kitag pangangkon unya daw na kita sa tanan, ato nang giangkon ang kalibutan o ang mga butang sa kalibutan, misupak na ta sa sugo sa Ginoo nga conquer the world. Sige, lingi ay mong tupad. Yung nanipalit na kag-slat. Okay, kanang pagpalit og slat, mo na'y pagtudlo nato sa pagpaambit aning mga butang sa kalibutan sumala sa gitudlo sa simbahan. Dili kay mo paambit lang ka sumala sa gitudlo sa imong pagbati o sa imong hunahuna nga tawhanon, kung dili unsay gitudlo sa simbahan. Tinangutanan ako, wadyo kay hunong anang pamaligyag slat pader para unsa manggina. Nako, para simbahan, tsaka dato na ng simbahan. Nako, lakaw dire. Ari dire, tanawag dato bang simbahan. Sa kadaghan ninyong kwarta, kamong mga pari, sus, daghan na kwarta, labi na ng mga obispo. Nako, ato ang obispo, ato ang pari, daghan bag kwarta. Sige, lang sa kagyaw-yaw diha. Nga naman, nagi tinuod kwarta ang pari. Nawa. Na bitaw naay kuan naay kwartang obispo na ang simbahan na, pero sa may sugo sa Ginoo aning tanang kwarta nga miso dinhi bunga sa inyong pagkamanggihatagon, gastuon ang tanan alang sa kaayuhan sa simbahan, sa mga tao o sa mga
structures nga atong gipanghimo para sa kaayuhan sa mga tao, sa kalambuan sa ilang pagtuo o sa ilang kaluwasan. Kinahanglan magita mo create og structures. Muna karon gahimo tag kumbinto, naatay social hall ana, naatay mitinganan, naasatay mga higdaanan, mga kinahanglan man ni sa tao, shelter, place to gather, nga dili ta madisturbos uwan. Kaya nata ng atong tent, sige iguan og kusog kayo, di nata maka hinultol og meeting kay mubaha naman ang yuta, sige na mag-agas, himo tag arang-arang. Mo sa ni atay simbahan, kanindot ana imong simbahan, yan ni ade ni kwarta. Nganong panindutan man ginapadir, nga kinahanglan raman tag balay nga simple. Sila si San Pablo, San Pedro, aman to'y mga balay. Nganong panindutan man gina. Ako Santo Bagon, nganong panindutan man gina mga municipal hall, mga city hall, kana mga eskwelahan, natong eskwelahanan, nganong mo reklamo manggitag way aircon, way elevator, way escalator, nganong mo reklamo mantag way rampa, nganong ato manginang panindutan ang atong mga daan, mo reklamo manggitag libaongon kaayo nga maagian ra manggid unta na. Kana tubaga na. Ilingay mong tupad, inangano man di ay. Nganong imo manginang panindutan ng imong balay nga pwede ra manggid magpayag. Hastaging bayis imong iro nindot kaayo. Nganong imo manginang nindoton nga pwede ra manggid nagbuhian. Pasabot, this is to save and to care life. To save and to care people. Kay diha sa beauty anha nato makita ang Ginoo. Unsa kay kasulti ninyo no, nga daghan kita dinig mga nakuliktang mga donations o mga offerings, unya ang atong simbahan nagusbat lang naong abog ka istanan, gubaon kaayo ang mga bumbong, gubaon kayong atop. Unsa kay inyo ikasulti niya, sige jud tag kulikta, siging offer, siging sibot. To ning atimanon mo bitan na makayaw-yaw ta usahay aning atong mga kaigsuonan nga nagdas atong katilingban. Sige tagbuhis, pero ang atong daan, purting batia, sige tagbuhis, makaingon ta, unsa may gibuhat ana nila, ang atong mga facilities, atong mga public nga mga CRs o public nga mga lugar, purting mga batia, makayaw-yaw ta, kung monindot ang atong simbahan o simbahanan, ekspresyon na sa atong paghigugmaay, ekspresyon na nga nagtuman ta sa kabubuton sa Dios. Muna og panindutan pag yun, mas monindot pag yun, okay kayo. Kana ganing imong naong punayan magina nimong panindot nga malata ra man na dias bahak. Di man nakaabot og 50 ka tuig ikan karon, lata naman na. Kani pa bang simbahan nga moabot pa ning tag 100 years, tag 200 years, una pa ni siya maggusbat, di nato panindutan. Nya pila ka tawo ang makapahimos ani, kana ganing imong naong og asawa ka, imurang bana makapahimos, ug bana ka, imura sang asawa makapahimos anang imong naong. Usahay ang kabit maka kuagamay. Nya og pare, wa man gani makapahimos ani, gawas og dunay mo sikreto, pahimos kasi himos ganagmay. Nya panindutan man gani, ipa-parlor pa man gani. Di ba? So pasabot, wa ta ma-attach, nag-care, naghatag taggugba. Ug mao ni ang atong hinumduman nga atong mga misyon. Kanilang santulo na pa may daghan in relation to life, unsa ganito, pagpakamatay para sa Ginoo. In relation sa atong mga isig katao, unsa to? Higugmaa sila sama sa imong kaugalingon. In relation sa kalibutan, buntuga ang kalibutan, ayaw pagpaka-attach aning kalibutan, ipaambit ang tanan. So salamat kayo sa mga nituman sa ilang misyon, labi na gyud paghigugma o pagpaambit ngan hinato. Ang atong slots nahalina na sad, as of yesterday niabot na ang atong halin og 29,215 ka slots. Pakpak. Sige nag-us-us. Ang atong balance
ngatong available 46,785 na lang. Di ba? Gikan na sa 76,000. Nya ngato sang 19 slot challenge hangtod pa man ni ugma ato ning kuan kay apa man ni saad ugma. As of yesterday niabot na sa dangatong 19 slot challenge og 174 ka 19 slot challenge. Pakpak. Huna-huna biyata ko ani nga kotobran is 116. Ako no natintal na sa nung huna mo abot unta kanig 200 no. Nindota ka dali kay mong malangit. Para ra gid ni sa atong simbahan kabubuton ni sa Dios kay dili man paras kaugalingon para man sa kaluwasan sa katilingban og sa mga kalag. Manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon ngadto sa Amahan, dad-o nato ang atong mga pangamuyo diha sa pangama sa mga apostoles Pedro ug Pablo. Malaomon kitang moingon, Ginoo pamatia ang among mga pangamuyo. Ginoo pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ang manununod ni San Pedro, maghupot sa mga yawi sa gingharian uban ang kaalam ug gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga misyonero sa mga yutang langyaw, makabaton sa kakugi, nga iya ni San Pablo diha sa iyang pagsangyaw sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pangamuyo. Nga higugmao nato ang atong pagtuo ug magmadasigon kitang mopaambit niini ngadto sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nanag-antos tungod sa ilang pagtuo, makakaplag ug kusog diha sa dugo nga giula sa mga apostoles, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuohong mitaliwan na mamahimong angayan sa purong-purong sa pagkamatarong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pangamuyo.
Makagagahom nga Dios ug Amahan, dungga ug dawata ang amo mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo sa pangama ni San Pedro ug ni San Pablo imong mga apostoles, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata Ginoo, kining among magagasa, biman sa mong sa gumausan usan. Kining manok, kining milong, ginamasagamot sa tao. Awi mong mga grasya, ugasamo, pagaliya, pilihan ang nakanamo, ulahin mo naman. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ala usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ubanan unta Ginoo sa pagampo sa mga apostoles kining gasa nga among gihalad aron konsagrahan kini alang sa imong ngalan ug makatabang kanamo pagsaulog niining sakripisyo diha sa gugma ug kahiusa, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Tungod kay gilipay mo kami niining among pagpasidungog sa imong halangdong mga apostol, kang San Pedro among pangulo sa pagtuo ug kang San Pablo ang maisog nga magwawali niini. Si San Pedro maoy nagtigom sa imong simbahan gikan sa nanghibilin sa Israel. Si San Pablo maoy nagsangyaw sa imong pagtawag sa kanasuran. Ang matag usa kanila nagtigom sa iyang kaugalingong paagi sa kahiusa sa simbahan ngadto sa usa ka banay. Silang duha na nagambit sa kamatayon sa pagkamartir o gidaig sila sa tibuok kalibutan karon uban sa mga apostoles ug sa tanang mga anghel ug mga santos, nagadaig kami kanimo sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya ug paan mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo mananging harian,
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mukalawan kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ihatag Ginoo kanamo nga nabusog niining sakramento ang pagpuyo og kinabuhi diha sa simbahan, sa ingon nga samtang magmakanunayon kami diha sa pagpika sa paan og diha sa doktrina sa mga apostoles, mausa unta ang among kasing-kasing og kalag, linig-on sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato, mao ang kalig-on sa pagtuo, samas pagtuo ni San Pedro ug ni San Pablo. Pero mahitabo ra ni nga magpadayon kung ato sang tumanon ang atong misyon, ang pagpakamatay sa Ginoo, ang paghigugma sa atong isig katao, o ang pagbuntog sa kalibutan.
Salamat sa nagbuhat niini. Nya mao to akong giingon nga ang atong mga donors, benefactors nga padayong nipalit sa atong mga slots nakapalit na og as of yesterday sa atong SBF DAG nga slots 29,215 ka slots na. Nya napay 46,785 ka slots nga available at 500 pesos per slot. Nya sa atong 19 slot challenge nakadawat na tag 174 ka 19 slot challenge. Kanilang tanan masipang pakpak pasalamat. Salamat kayo. Nya karong Biyernes, una na sang Biyernes, unang Biyernes no? Adi pa? Sunod pa di ay. Nya na lang sunod ko ma-announce para sa aton tanggan ba Alliance of Two Hearts Vigil. Andam-andam lang mo ha. Nya kung gihangyo manggod-ani nga ang kada organisasyon, mandated organisasyon, mo padala gyud og mga 15 nga makaapil gikan sa ilang mga organizations nga mo represent sa gitawag natog reparation prayer para sa kalibutan, para sa atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat Sa sa Dios. Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, kamulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, atong naigunang Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba